Gipaubos sa training ug seminar ang kapulisan sa Talisay City alang sa basic radio etiquette. Kini aron kalikayan ang miscommunication ug aron mas paspas ang pagresponde kung adunay emerhensya ug krimen. Gamit pa nila kaniadto ang handheld radio nga adunay frequency apan adunay mga lugar nga dead spot. Apan karon mga bag-ong digital nga kahimanan ang gigamit sa kapulisan sama sa internet-based handheld radio. Busa pinaagi sa internet-based handheld radio, mas sulbad ang ilang problema sa komunikasyon. Matud ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, hepe sa kapulisan sa Talisay, nga ang ilang programa nagsubay sa gipatuman sa Police Regional Office 7. Samtang nakig-alayon usab si Maramag sa mga barangay officials ug sa komunidad alang sa sayon nga paggamit sa kapulisan sa mga kuha sa CCTV sa palibot sa dakbayan ug sa pagtubag kung adunay emerhensya o krimen. Hinungdan nga bahad ni Maramag nga mailhan ug madakpan gayon ang mga nagtinguha nga mohimo og krimen sa Talisay City. Proper courtesy and decorum, and also politeness and how to communicate sa jud kay nakalimot na sad ang uban nato sa mga kanang gitawag nga written codes ba. To avoid the misunderstanding. To avoid, yeah, especially that one, to avoid misunderstanding during the time nga magbato ta